Ano yung mong sitwasyon? Situaciones na nenes. Mga mami karon kadlawon alas 4. Mayong buntag. Pwede mong labangan ang miyabi. Tapos, di ba nila gina-close? Pwede mong labang guys. Si Yots, ganina rin na siya ng mata, alas 2. Alas 2 ba? Alas 3. Alas 12:30 nakamata ko. Nagdula ko, nag-games ko, natulog sa balik. Alas 6 na dito gabi natulog. Bahan na to. Gilabhan na ba niya? Wala na kaglaban. Oh, okay. Malabas kami guys. Malabas may bedsheet. Bedsheet. Hindi na maglamig si Nina. Oh, mga siyanina. Akong uniform nila. sapatot. Mga sapatos nila na ako laman. Nagibalhin naman TV diri kay makigdahigda lagi tami kay mag-watch og kuan. Watch og movie ba? Naunsa ba nga tired jud kayo as in di pa maulan mi sa kakanaog gahapon sa sa mong gatuan nga lake. Oh my god, grabe gid siya kaus-us. Nga grabe ka humid. Oh my god, grabe kayo, man. Grabe kayo, humid. Laliman ka gahapon, giingon nila 109 degrees ang diri sa among lugar. Manaog gid mig hapon man, ay, mura na mig di ka ginahawa. As in, dool na sa heart attack. Kanang na-enjoy man mi, nagsugba-sugba, then fish. Nami kayo. Mga on ka din, siguro karon ang leftover. Yung mag-grocery ta. Wala ba na ito din, human na ito grocery. Day off pa man ako, unya gabi work ko. Alas City pa sad, so dako pa kayo may time. Hi day Kati Lay's vlog. Namalhin na day silang balay. So good luck te. Ay silang balay gid ako. Kahit gid ang balay kaysa sa apartment complex. Plano pa may balhin ni Yoch mga next. Depende kung nakasettle na may by 2 years siguro or ganahan may diri nga balay. Tanaw na mo. Di ba yan na? Tanaw na to kung stay pa ta diri for more than a year. Kay kaning among taas diri murag aliwag-wag kay tanan. Liwag-wag kay saba kaayo. Natulog mi diri sa buntag sa bakang butang-buto, singit-singit sila ay Ginoong Lord. Anyway, di sana na mo hunahon kay daghanda ko pa mig time. Maura to? Tide pads naman among gamit karon. Mo labon ng daghan kaayo. Mingaw kayong balay na. Silingan na mo ba kay mata na ligi siya alas 3 pa lang. Alas 3 pa siguro karon. Alas 4 na alas 3 naman to ganina, di ba? Alas 4 na. Nami kaon guys, yots naghugas plato, crave ko. Ang ice cream cake ni nga Nami ko kaayo na, nagkaungi ko na. no, ang ice cream cake di man na ma-expire so far, dali na kayo ma-expire. Mo pa ning ice cream cake sa akong birthday. So kung katong pasta nga cold nga pasta nga salad or noodles nga salad, dami siya pero katong Asian nga style bitaw. Okay mo. Mo to akong gusto. May taonon man, wala pa ko nakita doon sa YouTube. We don't have a well anymore. Tagan kay tag need yun, just so you know. Hi, Cream. Haon ba? Hi, Cream. Hi, Cream.
Sa akong pag-count sa ice cream. Ngayon ako kasi kita kong ipon. Magdaw. Luot ba na ako niya? Kung sa lasa, taste mo. Ay, kung sudwa! Sige, sugod di ay. Ang suko niya guys, kaya pangit na natalan. Hello! Sa kuwan, isa ko. Mute! Isa ko talato. Kini mo, nagisa ni ano. Yut sa ilam yut o tilapia rayot. Wala? Tulon na ako dito. Tarong ba? Tarong ba? Tulon ako dito. Itulon or di? Tulon dili. Sa comment mo guys kung itulon ba ni yut. Saglit kayo ba? Dili itong mama na. Yut dahan pagpanilhin. Mamalik, kani. Pay-pay. Ano yung siniligan sa Pilipinas? Lain lang ilang dustpan, di ba? Bubo kayo. Wala, gunitanan na. Ipag kita rin maghimo sa Pilipinas. Naman yung kailangan itong may gulitanan. Nawa? No eh. Ano itong plastic nga? Oo, Itong din. silhig nga plastic pod. Nga diretso na connect. Tato ba sa una ba kay ka naghimurag ka ng Oh, lata. lata ba? Butangan dayog kahoy, barog na. Diri palikon tanan ahak. Ka nag-last gid niya mong gigamit gihapon, gid mi nag-expect ami na mabuak na siya. Mananatag sini karon. Oh. Mag-relax tabi. Watch it sini ha. Pagtana kog ticket. Ha? Murag na aman sa Mount Juliet raman siguro ang dool nga sinihan yun. Ha? Sa Mount Juliet. Ano ba siya? Lugar kato among gitanawag sini. Kauban akong pasyente. Kabalo kahit kano sa kalas nagtanawag sini dire. Wala pa no. Wala po eh. Ano, so good dapat may ay sa New York nakakita na may pro dili dire. Tanawin. Pagkakawat naman diri sa pan. Tennessee. Wala pag gid mi nakatanawag sini dili. Tanaw lang mig sini mo pa relax ni mi. Kapoy si trabaho. Cinema. Theaters. Silent mo. Silencio. Oh, napod ba baguyot? Finding Dory. Nay Finding Dory, gusto kang tanawin. Gusto kang tanawin si Finding Dory sa sinihan. Oh, Finding Dory. Kaya, Gusto dili naman Finding Nemo. Hindi, gusto ko dito. Di ba nangit-ngit? Mga to vitamin yun sa ano? Tayat, ato may Kroger. Mag-grocery may gamay lang. We decided nga light lang among pangaonon this week. Yan raw po siguro na ko ni Siyot sa gym. Kaya gusto siya. Hatod-hatod lang na ko siya ba. Pilonan pa more! Kaya na may mamilo. Kabalon siya yung bago na. Pakbag na lang siguro eh. Pero isulod ang camera. Ako mong good kayong camera. Ay nakaka-butter. Hindi ko ganahan sa camera. Ngayon ako sa quality pero di ko ganahan yung big at least na kaya ako nun eh. Murag, supposed to be relaxed today pero di man relax pero sitting in the house. Mag-alas 7 na sa buntag. Naraw, ang uniform nga gihanda na mo para sa emergency pa. Emergency na ako nga uniform sa sakyanan ba. Ako yung medyas. Kulang nagpanti. Panty, Kuan bra. bra. Pero ako shirts, May medyas. medyas. Pa Okay, emergency. palit pag toothbrush man. Oh, ano mo kay toothbrush dito ako may batang dara. Have you ever felt
Are you listening? Damn. Yeah. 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 Hi guys, hanap po mi sa Walmart. Oh guys nga, ang Walmart nice kayo ang Walmart diri kay ano. Dako kay nga tindahan kasana ka nice diri kay barato ra. Barato ra tapos dako po nga tindahan. Wala anay nani sa New York pero layo kayo pagitawon pa diri sa swerte ka dool. Naka nice diri din. Tas ang ilang kuan diri Walmart daghan kayo. Barato gid kay Walmart sa kasahan. Tanan na ba siya cake ko. Ina pa yung mga na ilang kagalingon nga brand na dili sa ilang store. Dami kayo barato. Can we buy avocado? Gini bayhanan ni bayhanan ni. Kurog lagi akong panit for some. Ano na kurog mo pa ni? Gani wa. Secret na nga kurog yung pan. Kani din pack day. Kami pa. Kurot na. Stocks. Kanina na. Oh, I need ahos yun. Why do you need apples? Kaya akong i-marinate sa kuan manok. Kuan na, bisag isa lang ka buk. Nagkurog na yan tuhod. Basta mag-banana bread? Ha? Sige, banana cake ta. Kung magputo po ko. Guys, nanaway lang mga mais. So, marag, mga kuan kayo, gagmay kayo. Pero ang ipili ni Yots, kani nga mais. Dagko. Kanina ako. Kani, marag mga pisot kaya nga mais. Pisot. Hi guys! Nakauli na mi gikan sa Walmart o sa Kroger. Nag-grocery mi nga man may grocery kay unya mo-work na pud si Yots. Sunday karon so unya mo-work na sa pud si Yots. So ako sang i-haul sa inyo ang among ipambalit. May isa ka babae na milo siya sa mga ipanglabhan na mo. Hi! Busy man siya sa one. Busy sa text. Oh, mao na mo na nga palit sa Walmart. Palit mig egg, cereal ni siya, cinnamon as usual, chicken, salad dressing, relish, sweet potato, milk. Among ginapalit nga mga products guys, halos good sa great value. White milk cheese, great value. Yogurt, great value gyapon. Shampoo, eye conditioner, tapos saging ngalungagon, avocado, mango, Nestle Choco, kay ganahan mangkuani, sugar, candle, mayonnaise, tapos green tea, napait may green tea, lemon to. Duha lang ka lemon na mong gipalit kay di man kay may mag-need karon og lemon. Tapos mais, nagbay mig mais, 4 ka buo. So mura na mo na grocery sa Walmart. Tapos sa Kroger, mo na mo napalit sa Kroger, kani romaine, lettuce, magsalad na pod may di na sa mi mag-rice. Pineapple, tapos magpalit siyot ani reblon kay mag-color sa buhok. Cherry! Dami kayo ng cherry guys. Cherry. Banana, sliced bread, potatoes, tapos mura mo sige tapos kani blueberries guys. Nagpalit mi, pat ka mo among ipalit. Wala. Upat ka mo among gipalit kay 4 for $5 man siya. Isa yan? Dino, gitanala ko sa Walmart. $2 ka PH. Wala na ka na mo. Tapos ka na 4 for $5. Namilo siya uniform na pang hanger. Grabe ka pong
So, mura to guys akong gi-haul sa inyo. Walmart o Kroger. Kabalo mo guys, kanamong ginapalit sa Walmart. Great value. Kay mo mong guna ilang brand. Tapos, dili man siya nga kuan nga brand. Nice kay po kay nga brand. Ang ilang mga product. Ha? Parehara klasa, din laser lang siya. Oh, lesser lang siya og price. Tapos, kuan man siya, oy, lami gyapon nila, maskin ilang apple juice, lami kayo, ilang asukar, tag $1 ra kapin, daghan na kayo, dugay na kay murot. All purpose, nice gyapon kayo. Tapos, $1 ra, $1 ba all purpose na? Dugay kay mo murot, grabe ka daghan. Makasave ka sa ilang, kay barato ra kay ilang mga kuan. Maskin na uban nga mga brand nga mga nice, pero ang ilang brand gyapon, nice gyapon. So, wala mo ginapalit sa ilang ang ilang mga brand halos. Oh, local brand. Di man siya bukod-bukod nga brand po. Lami man gyapon ng mga kuan. Kanang manok ka mong ipalit. Nice man siya gyapon. Tag 3 ra pero daghan na kayo. So mora to guys. Ikapoy na ko sa kamot. So mora to guys. I love you all. Kay manglakan ko may balik. Kay mo balik na to Little Caesar. Kung magpaitig pizza. Isirado pa. So balik dito 10:30. Pepperoni pizza from Little Caesars. Money guys. Kaunta. Sunday, chillax day. Doon na ako work tonight, but chillax lang ni while go watch og James Bond sa Ion. Mora niya mong kalipay. Babush. Happy kayo? Kayo? Super? Super duper? Yes. So, tudu. Back and back. Door and door. Nami ani ako magbutang hog crushed red pepper. Iyo, tagutot ha. Tagutot ba? Ayaw ba? Dali na kayo siya naluto eh. Wala na nag 5 minutes.